Ka mga nice people di ami sa visitation shrine sa Lentaon Pay karong urasaha. So okay ka mga nice people di ami sa visitation shrine diri sa Barangay Lintaon. Mao ni ang atong visitation shrine church. So human nami dihaan na grocery. So ang sila di pa gusto sila nga mga naog paingon sa syudad kay gusto pa sila nga mohanggap og presko nga hangin sa ilalom sa punuan sa Mansinitas ka mga nice people. So anyway na naman gani kuan kanang residential house diri Wow, ka presko nga hangin atong mahanggap diri sa Lentaon. Wow. Palid-palid ang atong hair. Nagpalid-palid ang atong hair ka mga nice people. Palupag tabanog. Oh. Nindot ko nung magpalupad og tabanog ingon si Berto ka mga nice people. Kakain natin tabanog. Di ang among sir, di wa pay plano. Di apa si Jan nagpalandong-landong sa ilalom sa Mansinitas. Mansanitas. Aw Mansanitas. Gikoreksyonan ko sa akong bana ka mga nice people nga Mansinitas di ini dili di ini Mansinitas. Unsa may English ini. Mao na atong pangitaon pa sa dictionary kay wa ta kasabot unsay in English ing aning mansanitas di ay ingon ang akong bana. Gipreskuhan ang akong bana diri sa Lintaon Pek nga hingsilong sa usa ka punuan nga Mansinitas. Wow, tanawag among mga hair naglupad-lupad tungod sa kapresko sa hangin ka mga nice people. Oh, wow. Parang nakapag-asawa ng mayaman kasi fresh na fresh ang atong hair. Mag-rejoice na ta. Ay, kaninduta dyan. Giganahan ka dyan siya. No need na air condition, no need na electric fan, no need na artificial air. Artificial nga extra kuan hangin. So diri ara na tumahanggap sa Lintaon Peak ang fresh na hangin ka mga nice people.